Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Naanata sa ikakatluan nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan ug sa makausapa gipahinumduman kita sa pagbansay sa atong pagtuo nga timos nga pagka mapaubsanon og ang ato sad nga gipashinungdan karon sa ato dinhing simbahan sa Pilipinas labi na gyud ato ning gipahinungod sa Prison Awareness Sunday. Atong hinumduman ang atong mga kaigsuonan nga mga magtotoo o dili mga magtotoo nga naa sa sulod sa prisuhan. Kay si Kristo nag-ingon, nabilanggo ako og inyo kong giduaw. Nakaduaw na ba mo prisuhan? May nalanang kita'y muduaw kaysa kita maoy duaon. Na-assign ko og mga 5 katuig sa prison ministry 2014 hangtod 2019. Ug didto ko nakakita sa naong ni Kristo sulod sa bilangguan. Mao na nga ug di mo makaduaw pagpapriso na lang mo. Mga igsoon ato sang iampo nga ato untang mga leaders magpakabana sa panginahanglan sa atong katawhan labi na gyud sa mga binilanggo nga ang hustisya ikahatag dayon ngadto kanila. Ang ato sang mga benefactors and donors ato sang iampo nga mahatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan bugti sa ilang pagkamanggihatagon labi na gyud sa pagsigig palit aning atong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Dios
magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon ug dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang panghukom batok sa kabos. Kun may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo ug mga byuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya, ang imong mga pag-ampo moabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon, musaylo sa mga panganod, ug magpadayon pagsaka, hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon, diin magpabilin kini, hangtod iyang tubagon, pinaagi sa paghimo, nga ang hustisya matuman, ug nga ang sad-an silutan. Ug ang Ginoo mubuhat sa walay langan. Dili siya makapailob sa dautan nga mga tao. Manimalos siya pinaagi sa pagdugmok sa walay tinuuhan. Puuhon niya sa hingpit ang mga walay kaluoy ug ang mapahitason, ug laglagon niya ang gahom sa mga dautan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan maniya kanunay sa akong baba. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Makabati ka nako ang mapaubsanon og malipay. Ang Ginoo nagpatalingho sa sigit sa kabus. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta.
Sa pagtuaw sa matarong, nagapatalinghog kanila ang Ginoo. Og sa tanan nilang mga kalisdanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Og luwason niya ang mga naguol. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulogoon. Walay makasala kanila nga mudangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalingog sa singgit sa kabus. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako niabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaut unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron isangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeyo ug giluwas ako gikan sa bakba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog
dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako og duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gihisgutan karon sa Ginoo ang kinaiya sa tao nga tinuod gyud nga nagampo. Lingiyay mong tupad ing na tininuod ning imong ampo. Ing na ba imong tupad na tininuod ni? Kay dili di ay o kana bang automatic nga tungod lang kay nisimba ta nya atong gisunod ang balaod sa simbahan, unsaon pagsimba, unsaon paghalad nga ang Ginoo malipay na nato. Duna di ay importante kayong requirement niya ug siya ra gyud makakita niini. Ang Ginoo ray makakita, di kay ni makita nato ug unsa man na ang mapaubsanon nga kasing-kasing. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na unsa man ka pagarbuhon o mapaubsanon. Ing na ba na pagarbuhon ka o mapaubsanon. Na may daghan nato nga nagsigig simba, sige paganig misa, gawali man gayron. Nabuutan kay gnaong atong tan-awon kay hapit ta ng obligasyon sa simbahan gituman. Hasta ang pagpuasa, hasta ang paghatag og tithing. Sa una sa ila istrikto makailangan 10% gyud sa tanan nimong income. Lipay ang gikimpari ana kung naagi 10% kay kasagaran aning nanimba ambot kaabot pa kag 10% inyong gihatag. Tanaw nako gamay kayo gyud murag pinakadako 5% siguro, di ba? Pila may 10% sa 500 pesos? Di mo kay ba? Pila? 50. 50. Nga pila ka buok dinhi ang mo earn og 500 pesos ang semana nga mohatag og 50. Unya pila may 10% sa 3,000? 300. Pila man kabuok ninyo dinhi nga kada semana mo earn og 3,000 nga mohatag og 300? Oy, 100, 50, 20. Unya ron kung negosyante ka, mo income kag tag 10,000 ang semana, pila man tay imong ihogs kolekta? 1,000. Pila man kabuk dinhi ang nag-income og 10,000 ang semana nga muhog yun og kada semana 1,000. Og dili mag-birthday, di yun muhog. Wedding anniversary, hog anang dako-dako.
Kausa-usa ka tuig. Ana. Unya ron ko nag-income kag 100,000. Pila may imong ihog sa kolekta? 10,000. Kinsa ninyo dinhi ang nakahog nag 10,000 sa kolekta? Wow, oy. Unyag nag-income kag 1 billion sa flood control. Gauwa na rabasad. Pila may imong ihog sa kolekta? Ha? Oh, suda. Mina ko makuyapan siguro pari na imuhog og 100 million ay. Humana gid untang atong tanang project dinhi. Din ajud ko mamaligyag slot. Og naa mo anang batasana. Igo na bana nga makalipay sa Ginoo? Tingali makalipay sa Ginoo. Pero kung imo nang gibuhat aron lang pagpakita nga kamaojud kang mutuman og balaod nya musugod dayong kag panaway adtong dili makatuman. Musugod dayong kag tamay atong uban nga way simba-simba, sige lang tungit, sige lang inom, sige lang suyop, manaway na kaato. Musigi kag simba nya magsigi din kag panaway sa imong bana nga nagsigi lag inom way simba-simba nganlan panimog yawa panuway. Sige kag simba, sugod kag panaway, magkusmod imong naong, magtanaw sa imong ugangan nga gasigig libak nimo. Way kapuslanan ang imong pagsimba. Ha? Sige kag simba, nya sige sa kag pakulor ana imong buhok, sige kag kiskis ana imong kilay, sige kag inom ana mga pills, ana palaygit pa ka. Way kapuslanan. Kay unsa man di ang kinaiya sa mapaubsanon nga tao. Sama ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, giisip niya nga ang kabubuton sa Dios mao gyoy iyang tawgon og ganti. Ug unsa may kabubuton sa Dios ngadto niya nga sa iyang pagsangyaw prisohon siya. Kamo malipay mong prisohon. Oh, tanawa, mga yawanon gid ta. Si San Pablo giisip niyang kalipay part sa iyang misyon og katumanan gani sa iyang misyon nga gipriso siya. Unya kay gischedulean naman siya kanus siya patyon. Naputlan siya sa iyang liog. Nisuwat siya aning second letter niya ni Timothy chapter 4. Nindot kay niyang pagkasuwat. Tanawa ha? Diyon sa niya pagsuwat, naminaw ba mo first reading? First reading. Second reading, ningon siya, bahin ka nako, miabot na ang takna, nga iula ang akong dugo, panahon na, nga mobiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot, ang pagpakiglumba, og natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Pasabot, nituog yapon siya nga kini premyo nis Ginoo nako nga putlan ako sa liog. Og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Sindan gana hasta ang iyang kasakit og kamatayon giisip niya kadaugan ang purong-purong sa pagkamatarong nga ni adto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom og dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Kani di ay mo'y kinaiyas mapaubsanon, kana bang ang kalipay ug ang kasakit imog yung ipasalamat sa Ginoo? No? Yeah, lingay mong tupad. Yung na nagpasalamat kong nagkatupad taglingkod. Ibaw man kung waka kauyon anang gipalingkod ka diha. Ya, salamat nga ni ata dinhi palingkura nga way ludhanan. No? Nakit ginirong tuhod nato konsekresyon. Ano ba? Kinsa dinhing mga asawaha nga nagsigig yung pasalamat sa Ginoo kada adlaw ikakita ninyo nga buhi pang inyong bana. Taas ang kamot. Naay mga tulo ka buok.
Ang uban nagsige nagpangandoy kanus ama ni mamatay. Okay, mga wa mo iayo, sige mo simba-simba. Kinsa mang mga banaha din ang nagsigig pasalamat nga ang inyong asawa buhi pa, yaw-yawan pag yung kayo. Taas ang kamot. Na. Duha ra sad kabuok ang banas. So majority di kadawat. Pangutan ako napadir nakapasalamat ka sa halin nimo sa slat, ya kanoy nakano. Oy, nagpasalamat ko gamaya sa salin no. Naagi pakapin pagmahay ba. Pero sagdi lang. Sige ha, mo report na ko ninyo. Pasalamat sad mo nga naay na malit. Bisag ikaw gud wa ka kapalit pero at least naay na malit. Ang atong halin sa atong grace niabot na og 77,323 kaslats. Naapay 622,677 kaslats nga available tag 100 pesos per slot ra gyud ni. Naay 70 slot challenge para atong arang-arangan pagkabutang tag 7,000 ni siya. Niabot na sa 244 ang atong nadawat nga challenges sa Grace. Ang atong PPSC katong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela niabot ng atong halin, mao man atong gigamit sa pagsigig himog improvements dinhi sa atong simbahan og mga repairs. Niabot ng atong halin og 45,213 kaslats, napay 54,787 kaslats nga available tag 100 pesos per slot. Unya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. 102 na sad ang atong nadawat. Ambot og ang atong IT naka-prepare ba? Ako matong giingnan, ako lang testingan og naabay ipakita. Atong ipakita og unsa nay naabot aning atong 45,213 kaslots. Aside sa makita ninyo dinhi sa sulod, nanay hili fans, nanay mga TV, nya sa gawas sa palibot nato ang before and after naa ba dong? Mao na ang atong before. Pag abot na mo dire, mao na siya ang naong sa atong palibot sa simbahan. Kita mo sa atong simbahan? Mo na siya ang after. Tanawa, di ba? Mura mo nagdagat. Mura og kanang ko ano, murag dagat nga nanay kuan. So mura na siya og kuan, Plaza Independencia. Nanas loyo simbahan. Anha diha mag-concert ang Sweet Notes pohon. Nya ang atong palibot simbahan, tanawa, di ba, limpyo-limpyo na. Mura na siya in town. Atong pakpakan, ang namalit og slot. Niya, na atupa na ang atong kusina, dili na muto, di na magsagol ang uwan og ang sabaw sa inununan. Niya, dito sa kanisang kuan, kaning atong CR, ato na sang naatupan, atong gi-repair. Kaysa una ang atong CR, murag class D man to siya, class D. Karon mahimo na ng class B. Niya pohon o magsige mo palit og slot, diha dapita sa pikas tungod anang atong kampanaryo, maghimo ta diha og class A nga CR. Kanang inigsod nimo siya na mo ablis pultahan. Iniglingkod nimo wa na siya na mo trabaho sa tanan. Automatic karon igsunod nimong barog di nakakagawa sa CR. Class A na siya. Posible ay. Sige, mao na atong improvement tungod na sa inyong mapaubsanong pagsigig palit og slot. Nya sa ato sang DPR katong itabang nato sa mga katong mo adto sa kanaganing naigo sa
earthquake sa Northern Cebu, niabot ng atong halin og 13,261 ka slots. Unya ang atong na-spend 8,773 ka slots. Napataroy available nga balanse nga ighatag pa nato nga 4,488 ka slots na tag 100 pesos per slot. Equivalent ni 448,000 pesos. So, og madako-dako na ni, maabot na sa nig mga sobra, mga 600 or 800,000, ato na sa ning ihatag ngadto. Round to na ni. Nya ang atong tagaan kadtong labing lisod. Kay kadtong round 1 nato, 16 ka parokya ang atong paambitan tus Northern Cebu. Inigbalik nato, dili na tayo kaabot og 16, pilio nato tong labing uyamot gyud. Na-identified naman namo ang labing uyamot og labing nanginahanglan. Salamat kaayo. Unya, naaday tay report sa ato dinhing financial report for this month or for the month of September. Bunga gyapon mao na ni ang total nga kwartang nisod sa atong parokya, donation, slots og kolekta. Beginning balance 2,245,188 pesos. Ang total cash receipts nato for the month of September is 7,436,686 pesos and 64 centavos. Ang total cash disbursements pod nato niabot sa 7,239,293 pesos and 15 centavos. So ang atong ending balance as of September 30 is 2,442,581 pesos and 49 centavos. Pakpak na yun. Salamat. Nya, andam pa mong mutabang sa atong parokya. Andam pa mong muhatag sa inyong dili 10%, 100%. Kaya di na ba na 10% ang gipangayo ni Kristo, 100%. Ang tanan gyud pasabot love offering, bunga sa gugma. Mao na bunga sa gugma, higugmao nato ang atong mga igsuong nangamatay karong pagsaulog sa All Saints Day, All Souls Day na atay pasuga sa lubong. Nagsige na tagdawat karon og katong pasugan ninyo ang lubong sa inyong mahal sa kinabuhi. Na adyas gawas murag na ilamisa dihang mudawat sa pagpasuga na asa sa atong opisina tag 400 pesos. Makatabang ni sa pagampo para sa nangamatay kay usa man na siya kapag ampo murag atong gisugan kay ato nang giampo for 3 days, October 31 to November 2. Ang atong pagampo kada siga sa suga nag-ingon ta kahayag na way pagkapalong magdanag unta kaniya o Ginoo. Mo na atong murabag meaning anang pagpasuga. Mao masanay meaning sa pagdagkot ninyo kandila. Equivalent ana ang pagpasuga. So individual gid na nga pagampo. Dili na kopya-kopya nga nasugaan mang pikas lubong duol ra mang amo kana mauna na siya. Ayaw, naam sa kay imong kaugalingong ampo katoy para to sa tos iyang minahal. Unya pamisa sad sa mga kalag. So available na sad ato mga sobre, pamisa sa mga kalag. Ato na nang gipasuroy ngadto sa mga houses sa kada chapel. Ang mga chapel leaders maoy mo suroy ni ana. Apil na sad ang pagpasuga. Ang deadline nato sa pagpasuga di ay ang atong pagdawat karon rang October 30 para ma-install na nato kay sugdon managsiyag pasiga October 31. So karon panguan na mo katong gustong inyong pasugan. Unya nag-adjust pud ta sa atong kaning pamaagi labinas bayronon og mga pamaagi didto sa atong Catholic Cemetery. Sa ato bang Catholic Cemetery. Una ato lang nang i-post dito o ato sa nang i-announce din i-post nato from time to time
pero maulang ni ang summary, ang pagpalubong sa Nitso, doon na na'y kausaban sa Bayronon. Ito alam niya sa opisina. O pamanton ako ma-determine ang official yun. Sa ato sang bone chamber, na nasa'y kausaban sa Bayronon. Ang ato ng Bayronon, dili na katong ingon, bag-o ning Nitso, o niya kani, nagamit na. Di na na mo'y atong basihanan. Ang basihanan na ang comfort. Hay may komportable nga Nitso, ang dias ubos o tuas babaw. Para ninyo ba nga, ilubong ninyo inyong minahal, hay may ganahan ninyo ang dapit sa ubos o babaw. Kanag yung mahikap na to. So ang unang duha ka Nitso kay upat man na kasapaw, ang ikatulo, kabutono na nimo. Pero kanang duha kasapaw, kutob yun na sa imong naong sa normal nga height sa Pilipino. Nya katong ikaupat, mutungtong nakaatog hagdan, peligro na kang matuwad. So, ang komportable, mao'y mahal. Ang katong di na kayo komportable, mao'y barato. Ana na. Mao sa dito sa atong bone chamber, 7 na kasapaw. So, ang dias ubos, kutob sa imong naong, mahal-mahal. Ang tuas babaw, mo to'y minus og presyo. Tanawa lang niya dito, ha? O niya, mupahinomdom ko bunga sa atong pagkamapaubsanon, ang pagkamaalagaron. O unsa may atong ialagad, kanig yung prinsipyo nga trust Cebu. O unsa man ang trust Cebu, transparency. Di na ta magsigig pamakak. R, religiosity. Sundo nato ang atong gituuhan ug atong palambuon ang mga pag-ampo sa atong relihiyon. Unity. Mo bati ta sa atong tibuok parokya ug tibuok simbahan. Ang S, service. Di na ta magsigig sugo, mag-alagaray ta. Ang T, technology. Gamito nato ang mga teknolohiya, morning ni ataroy live streaming, na atay mga YouTube, na atay social media, na ata ni mga hilipans, TV, ug uban pang technology, mga modern nga kahimanan. Ang Cebu, ang C, clean. Mo nang nihangyo ang atong LGU, manglimpyo ta, isegregate na to ang basura. Kay mao na sanay meaning sa sunod nga letter ang E, economizing. Ang malata, ibalik sa yuta. Ang plastic, ibalik sa asaman. Adtos factory, galingon na siya. Kung naamoy mga plastic sa inyo, i-deliver na dinhi sa simbahan. Na anak ko anay kaila nga mukuha sa tanang plastic, nga ilang galingon, o himuon nilang plyboard. Kana bang magamit nga, kuan ba? Kanang dagko nga board, nga ibongbong, isalog. Nana ko'y kaila, anak. Nanay kumpanya nga dawat, anak. Og namaligya na ron sila mga plyboard nga dagko kayong nya baga kay pating liguna. Waterproof. Gikas mga plastic. Ay remit na nyo din sa pila pa na katrap. Haron di na ninyo ilabay, ha? Nya dihatong basura na nanay segregation, malata o di malata. Sunda lang na ninyo. Kami sa dinhi maningkamot ni nga ang malata ibalik na mo siyuta. Ilubong lang na siyuta, mahimo ng fertilizer, economizing. O niya ang B, beautiful. Di na manimaho ngatong palibot. Singuha ko nun ang imong tupad. Singuha ba? Nanimaho wa? Basig hapit na malata. Di na beautiful and useful. Magamit na to. Dili kay maghimo siyang basura. Magamit, useful. Kay kanang malata, sama na mga kanon, mga dahon, o uban pa, papel, ug ato na nang ibutang sa yuta, ikahimo ng fertilizer, useful na. Pero inyo nang ilabay, saman, pollution na. Useful. Ang plastic sad kung atong galingon, himuon atong mga construction materials, useful na. Pero gisige na itong labay, pollution na siya. No? Sige, manindog na ta mga mapaubsanon o maalagaron.
Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, uban sa mapaubsanong kasing-kasing og timos nga pagtuo, masaligon kitang muduol sa atong amahan og moingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magdala kanato ngadto sa mas halawom nga kaukuhan sa pagsangyaw sa mayong balita ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, mga lagad sa ilang katawhan sa walay pagsapayan, sa ilang politikanhon o personal nga interes, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang Espiritu Santo mugiya, mudasig ug muhatag kanato sa grasya aron magkinabuhi kita diha sa mapaubsanong pagampo ug pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos sa bisan unsang balatian, makasinati sa makaalim nga hikap sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makabaton sa Dios nung kaluoy ug way katapusang kalinaw sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Dios among maluluyon o gamhanang amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. I
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug itugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kadidiyong. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. My friend, have man yet a
Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento ug himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga ganti, divine reward. Unya mahitabo ra ni kung magpaubos ta, nya isipo nato ang tanan nga ganti sa Ginoo bisan pa ang atong mga kasakit ug kamatayon. Atong pasalamatan ang nialagad nato karon ang atong mga barangay tanods nga nagmanage sa atong parking palibot sa simbahan, ang atong mga PIMAG nga maoy nag-atiman sa atong mga parking areas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, usherates ug love offering assistants nga mao say nag-accommodate nato pagsulod sa simbahan, ang atong mga lector, salmista, sakristan, atong parish personnel, ang atong mga IT, atong sokom, o ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang tanan nga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Marcelito o Mrs. Agnes Iscarlan and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Nya, mao na to mga igsoon, padayon tagpalit sa ato mga slots kay makahatag inig daghang kaayuhan. Nya mao nay usas paagi nga kita mapaubsanon sa matas Ginoo. Ang kanang mga dili mo palit og slots, mga mapahitas-o na sila. Ug angay na silang ibanlod sa impierno. Ano mao nay kuan. Nya magpasuga sad mo, mapaubsanon gyapon mo ana kay nihinumdum mo pagampo og ni-spend mo gamay 400 pesos para sa inyong giampo nga mga kalag. Siyaro naman sad 400 pesos digin mo ka-spend para sa inyong mga nangamatay. Ing kapader di man mi taga dinhi, pwede gyapon mo anhi magpasuga, amo ra nang bitayon didto. Ano man dayo, magampo dayta niya ibutang angan sa kalag sa inyong giampo didto sa atong dakong cross. Dili day pwede o ato palibot sa atong kapilya, ato nato ipangsabong ang suga, dili na pwede. Pwede. Ang misa nato dito sa sementeryo igpit sa 1 na po kabuok misa. Nya inigpit sa 2, unom na lang. Igpit sa 3, wa na misa. Ana pagyapon ay kay Lunes man ang pizza 3. So nagyapoy misa usa na lang. So mo na simba kita sa Celestial Meadows murag tulo tingali atong misa sa pizza 1, nya basig usa na lang sa pizza 2, amo pa nang klarohon. Nya dito sa Dapdap murag usas 1, usas 2. Ana tingali. Kaya pwede na mo anak mo simba. Nya padayon mo suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Doon na ni 273,000 ka subscribers. Sige lang yun mo view, like, share, o subscribe. Kay daghan ba yatag natabangan sa daani? Gawas nga natabangan spiritually, morally, natabangan sad sila physically. Ay mo ingon ako, Pader, tungod sa imong mga misa, wa na ko'y maintenance sa akong depression. Naayo kuno siya siyang depression, kay magsige na lang kuno siya patukar sa akong misa hangtod makatuog siya. Nako may na, sleeping pills na nang akong misa. Nasa maingon ako, Pader, believe juga ko nang imong misa, kaya ang akong apo, Pader, na 6-month-old, di gyud matuog, Pader, makabati na guys imong mga misa, hagok dayon. Ako, nindota, ano? Una, ang ilang para pakatuog silang apo nga siyaw kayo, ang akong misa. Suway ninyo, di ba di san mo katog? Balisan ba? Bali. Depende lang. Say gamitas Ginoo sa akong misa. Muna, sige lang yung share. Sige share. Nya, maka-income sa daana.
Ako lang yang i-announce ninyo pila income nato sa month of September. Madawat na to nato within this week. Nindot kayo, no? Sige, manindog na ta. By the way, ang ato ding prosesyon sa mga santos, kaning mga look-alike saints, karong Pitsa 29. Mosuroy-suroy may ngadto sa atong teritoryo. Paminaw lang niya mo, mag paka-paka may diya sa kuan, mag saba-saba mi ha. Nya ikaalasay sa gabi karong Pitsa 29, magmisa ta dinhi uban sa atong mga look-alike saints, nya mo paso-paso sila. Kung ganahan mo simba, ari mo diri, og di san mo ganahan, basta ayaw lang mo sige og tanaw-tanaw anang mga sana Halloween ana ayaw mo ana kay dili na mo selebrasyon sa All Saints Day og All Souls Day. Atong hinumduman ang mga santos ay ang mga kalabira, mga kwaknit ug uban pa mga sungay-sungay ana di na pwede. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.